Hapit na makumplito ang pagtrabaho sa Mandaue City Central School. Kamaoy gi-designate nga quarantine facility sa Dakbayan sa Mandaue. Kapin sa libo ka mga pasyente unya ang kaya nga ma-accommodate nini. Ang report ni Nico Serino. Sa higayon nga makumpleto na, tawgon na ang Central School nga Central Quarantine Facility sa mga magpositibo nga pasyente. Hapit na matapos ang pag-andam sa dapit, gikan sa ilang gym nga gipamutangan gyud og division alang sa hospital beds. Ang gym ang mo-cater sa mga symptomatic patients o mga nagpakita og sintoma sa COVID-19. Samtang ang mga classrooms lakip sa giandam aron mo ipahimutangan sa mga asymptomatic patients. Gipasalig sa chair sa Committee on Health, Dr. Nerissa Sun Ruiz, luwas ra ang dapit ug way angayang kabalakan ang mga nagpuyo sa palibot. Asymptomatic positive among ibutang og double deck beds o mga 8 in a room. Classrooms. Pero ang asymptomatic, ang symptomatic sugdan nato dito sa gym na nato'y cubicles gibuhat. 1,379 ka mga pasyente ang mamahimong ma-accommodate sa eskwelahan sa higayon nga mag-full capacity na kini. Duna say building nga giandam ang syudad isip holding area kun duna nay nakuhaan og swab samples apan pending pa ang resulta. At least na nami ready na taba di gyud ingon nga inikalit niya wa gyud tay andam. 80% done kaya wastewater treatment kay human ang ventilation nagwat na lamis mga dagko kay mga kanang mga electric fans. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.